Laray mong gi-order nga batod, pre. Hala! Ka-cute! Sige na, Bi. Lutuan na, Bi. Wala. Kanawi. Kanya okay. Okay, sabi ka isa. Lagyan kung dali mo na kuha ang sleeping, te. Ba't ba ko kakuha na ni Mamba? Ang satil naman yun na ni... Naku, ay, lisod ani, oy. Sige lang, makuha rin lagi gihapon na ni mo, te. Be? Usa ka na. Wala ko na ako ng batod, Be? At tuon na ako sa gawas no, kaya tawag na si Parin, ana siya dito. Pagulat, ragod. Kamuka ni siya. Ay, di man kaulat. Pre! Pre! Pre, Ay, laray mong gi-order nga batod, pre. ano yung batod? O mo na ni. Yawag, puro money, Bago oy. pa ning kuha. Kanya, pila man na? 500 ra ni. Pila? 500. Grabe po ka makapresyong batod, pre, 500. Kana lang, 500. Alam nga, naka-plating nga nadaan. Sa mukha ng bataan niyo, eh. Wala yung iwan eh. Ah, wala, pre. Lisod, di kay mangitag batod karong panahon na, no? Nya inangkat, rapod biya na ako na. Ay, Gcash lang ako ni. Ay, ano sa'yo, Gcash? Gcash lang, good pre. Grabe po ka. Ay, marang di amigo. Ah, sige. Kanyang TikTok na to, so nadaglaw ng tang practice. Oh, sige, kay nangita po diskarte kay Dali. lisod kayo, sige, practice ba niya? Nasi Ana dire niya. Steve, lisod kituduan. Basta next day lang ta. Sige. Sige. Kita Tama mo tani. sunod. Gcash lang ako. Oh, sige. Oh, Na? wala ning bato do. Oh. Hala! Hala, ka-cute! Mo dyan niya ako nakitaan ba? Katang wala pa giluto. Cute, adi, ay. Kunya okay na kana. No. Sige na, Bi. Lutuan na, Bi. Ha? Lutuan na, ni. Ako yung muluto. Oh, ikaw? Sige na, Bi. Alihan mo, sige na, Bi. Ate ba lisod ate ba? Ano ka mulutuan eh? Di kayo siruy. Nakatilaw na ka ani. Wala pa siya. I-search daw how to cook unsing English sa batod? Worm? Oh, sige, i-search ti mom siguro na. Sige, i-search. Sir, puros man yung wate. Ay, coconut worm. Ah, coconut worm. Sige, search coconut worm. How to cook coconut worm. Nagunsa pa wala sila dira, oy. Sige, search na eh. Dugay kinamaluto akong bato drone. Harap yung sila kabutang. Prituhan man daw, sir. Prituhon eh? Oo. Yung sa may butang. Wala lang. So, wala lang. Magmantika naman doon na siya giyaha daw. Ah, so diretso na ni gisa. Ah, diretso na dun, sir. Sige, bites. Sumaw na mga boss, mo din ang batod nga tuwang kaunon. Pero before na to ni kaunon, natuwasan ning limpyuhan. Medyo nag-alanganin pa ko gunit ana kay murag hadlok manggod gunitan. Kana ganing humo kayo nya mukalit lang ugahi. Atay ngilingig kay sa gibati. After mahinluan, i-prepare ang kalaha kay ato ang painitan. Ibutang dayon na to ning batod unsa pa may dugayan. Sama sa giingon ni Ate Iba, dili na ni kailangan mantikaan kay mo mantika lang siya giyaha. Be! Ah! Ano na, God? Oh, ano na yung batod? Ano na? Kanawi. Nice kayo, no? Kanya okay? Okay ni okay naman, idi sulbad ang problema. Nya, kay sabi ka isa. Hindi ka makakaya, hindi ang pinga, hindi ka kasama.